Yung reaksyon kanya ng sama ni gingon ni Bongbong Marcos nga tag 20 ang kilo sa bugas ato ni atngan kun unsa ni katinuod. So mayong adlaw kanatong tanan mga parno ug ilabi na gyud sa mga sulit kayong subscribers nako diha. Mayong adlaw kaninyong tanan. So katong sa wala pa naka-subscribe sa akong YouTube channel ay i-subscribe na ninyo mga par para ma-update mo pirme sa akong mga upload na video. Pasensya kayo mga par nga medyo murag ng naglipiti-lipiti atong baba sa pag dito ko Bisaya kay naanad mangunta sa atong content mga par nga magtagalog ta. So karon Bisaya sa ta mga par. So karon kanang gahapon si Bongbong Marcos nyari diri sa Cebu kay nagigtagpo siya sa mga dagko nga opisyalis diri sa Cebu kay ipatuma na gyud kuno niya ang tag 20 nga kilo sa bugas. Atong paminawon mga par atong huwaton kung unsa ni katinuod kung dili ba ni budol kay nabudol ra bita ani. Kaya nunuman nato mga par sa katong pagdaga niya og presidente gani usasad ni sa nakapadaog niya kaning programa kunuhay niya nga kung siya ang makadaog pagka presidente yang himong tag 20 ang kilo sa bugas. So karon sa iyang paglingkod pila ka tuig wala gyud niya matuman. So karon kay hapit naman ang eleksyon watakibaw kung mao ni hinungdan mao ni rason kung ano iyan na ipatuman ang tag 20 nga kilo sa bugas. So ang pangutana ni mga par kung dili ba ni pili sad basin pili-pilion ra pod ang makaabil aning tag 20 nga kilo sa bugas. Kay kahibaw na ra bata karon ug ilabi na gyud kun mahibaw-an ka nga kontra partido ka dili gid ka makaabil dili ka maapil sa listahan. Karon kay iyahan man namin ipatuman ko no. So ato paminawon kung unsa ka tinuod kung dili ba ni budol lapod kung tinuod magani ni mga par kung madayon magani ni so dako ni ikatabang sa mga kaigsuonan nato nga mga pobre pareha nato. Pero ang question ani mga par kung kaning tag 20 nga kilo nga bugas ang question na ni kung karon ra ba ni or hangtod na ni basin unya kung wala na siya sa posisyon basin og ibalik ra pud unya gihapon ni sa atag 60 ang kilo sa bugas ako ban gani abot pag 70 ang kilo. So kato tag 70 ang kilo 60 ang kilo ang kato ra gyud mga adunahan mao'y makaabila na ang kato intaw mga pobre nga kabos nga sama pariha na mo nga maglisod gani og palit sa tag 40 ang kilo. So mao na to mga parno kanang ato ning atngan kun kanus-an niya ipatuman kay karon man daw ning Mayo mag start. So diri kuno sa Visayas maguna magpatuman sa tag 20 ang kilo sa bugas. Ang pangutana ni mga par kani nga bugas unsa sa niya klase sa bugas. Mayo untagan ng bahala og inip ilang. Bahala og kan basta dili lang katong bugas nga katong na stock na nga murag hapit na dili makaon. So dili man ta magpili mga par og unsa nga klase sa bugas kay kana grasya man na. Pero manghinaot ta nga kani nga bugas nga ilang ipang-release nga tag 20 ang kilo naot nga kanang maayo ni nga bugas unya makaabil tanan way pili-pili kapartido man o dili. So daghan kayong salamat mga par og palihog og subscribe aning akong YouTube channel kay padayon tang maghatag ninyo og mga impormasyon.